Ay mga ka-Ronbel, happy Tuesday! Nabitin na basad mo sa inyong long weekend? Dali, magluto ta og sabaw, ato na lang ihigo para maabtik ta. Bitaw murag naluya ko, nya murag kahilantanon ko, nya makaad man dig energy mang mag-pork nilaga ta. Asin sa una, mga 20 akong edad, basta mohigop kog sabaw, digid malahos ang kahilantanon, maabtik ko. Kaya waman diri akong pagumangkon sa mua, mukaon sa tagbaboy. Gimingaw jud ko ani, nya safe man ni diri sa amua ang baboy, mukaon sa tani. Sa Bisaya kay nilat ang baboy, ang Tagalog nilagang baboy, in English boiled pork soup. Ang scientific name niya kay Scrofa domesticus. According to healthifyme.com, labi na ni Parol Dobe, rich in protein is siya niya contains various vitamins and minerals such as phosphorus, selenium, and thiamine. Niya, a good source of any iron gini siya. Improves muscle function ni siya, prevents vitamin B deficiency. Niya, maka-improve siya sa thyroid function, niya provides energy o maka-enhances immunity. So sure ko, igipanggawa sa singot ani nighigop sa sabaw, mawag yun ang kakapoy. Sa una ra jud ko hinginom og tambal, basta kapoy ang lawas sa kahilantanon, mahigop ra kog sabaw ug ma-okay na. Sige, mag-enjoy na tag hinigupay sa sabaw. Happy lunch everyone! Mao kini Ronbel Gums.